pagsulat sa asoy mahitungod sa panghitabo sa atong kapilingban. Gisulat ang nadungog gikan sa mga nakasaksi, mga nagasangyaw sa mensahe. Busa brothers, tungod kay nasusi ug nakita nga mahinungdanon man alang sa mga Kristiyanos kining activity, kinasingkasing nga ipakita na karon ang kamatuoran. Brothers and sisters, the nativity of Jesus Christ our Lord. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior brings. Let men their songs employ. From fields and floods, from seas and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Bulahan ang niilang nga sila kabos sa mga butang nga espirituhan, kay maangko nila ang paghari sa Dios. Sa unang kabulan ng pagsabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel na si San Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batanong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria, nga kasunod sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni David. Miadto ang anghel kaniya ug misulti. Paglipay, Maria, ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Ha? Tinuod ka na? Ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Ako iyang gipadala kanimo aron pagpahibalo na ikaw magsaba ug manganak sa batang lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Siya ang magluwas sa katawan gikan sa ilang mga sala. Apan, unsaon man pagkahimo niini? Nga ulay man ako. Mukonsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Hinumdumi nga ang imong paryente nga si Elizabeth giingon nga dili siya makaanak. Apan karon unong nakabulan ang iyang pagsabak bisan tigulang na siya. Kay alang sa Dios walay dili mahimo. Sulugoon ako sa Dios. Matuman unta dinhi kanako ang imong gisulti. Gitawag ni Maria ang kabubuton sa Ginoo nga mahitabo sa iyang kinabuhi. Walay pagduha-duha nga mahimong arka sa imo ug sa akong kaluwasan. Nga gibaliwala sa kalibutan nga matuman sa punta ang misyon sa Ginoo kanimo ug kanako. Kasagaran gayud sa kahimtang nato, daghan ang rason pag ang Ginoo motawag sa tao nga matuman unta ang misyon niya sa atoa. Nakahuna-huna pagkahakitan ni ini. Bulahan ang nagsubok, kay lipayon sila sa Diyos. Si Maria
balay ni Elizabeth, iyang suod kaayo nga igagaw, ug nakikhimamat kaniya. Elizabeth! Maria! Dako na gayon ang imong tiyan. Kumusta? Niya, maayo kaayo ang Ginoo. Ikaw, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bata nga imong gisabak ug ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay, nga ang inahan sa akong Ginoo, miduaw ka nako. Dali, lingkod, kantahan ko ikaw. Blessed are you, O Mary, among all women. O Mary, blessed is your fruit. O Mary, the fruit of your womb, Jesus. Mary, you have believed. How is it that the mother of the Lord should come to me? But how is it that the mother of the Lord should come to me? But how is it, Maria, blessed Mary, you have believed the word of the Lord. Maria, blessed Mary, you have believed the word of the Lord. Salamat, Elizabeth. Tulaygo ng Diyos. My soul proclaims the greatness of the Lord, and my spirit exalts in God my Savior. My soul proclaims the greatness of the Lord, and my spirit exalts in God my Savior. From this day, all generations will call me blessed. From this day, all generations will call me blessed. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Naay panahon sa atong kinabuhi nga nalibog ug nagduha-duha sa mensahe sa kasinatian nga gialaw sa Dios sa atoa. Apan ang Dios di ay nakakita sa kahimtang sa tao ug diha sa kalibog ug pagplano sa mali. Mupadala ang Dios ug anghel nga mudasig ug mupasabot sa atong kahimtang. Mao ni ang nasinati ni Jose
pamanhunon ni Maria. Nalibog og struggle kaayo iyang hunahuna. Sa dihang nakahibalo siya na nagsabak si Maria, na wala man niya hilabdi, ug nga dili jud iyang anak ang gibuntis. Nagplano siya sa pakigbulag kang Maria sa Hinon. Puot siyang posibat, ug samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel. Jose, kaliwat ni David, ayaw kalibo ug ayaw kaadlo sa pagpangasawa kang Maria. Tungod kayang imong giduadahan nga iyang gisabak, lalang sa Espiritu Santo. Ang iyang ianak, usa ka Mesiyas nga gipaabot sa kalibutan, usa ka manluluwas nga magdala og pagigdaig sa imong pagmataugma. Tumana ang akong gisulti kanimo karon. ug kining tanan mahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batanong babayi magmaptos, unya manganak og batang lalaki. Nganlan siya Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios niya uban kanato. Busa sa pagbataan ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Miabot ang panahon nga niadtong higayuna, mipakanaog og sugo ang Emperador Augusto, nga ang tanang nagpuyo sa tibuok gingharian sa Roma magpalista. Si Areto mo'y gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pagpanglista. Busa, ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa ka lungsod aron sa pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea, miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Haring David. Miadto si Jose dito kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyang pangasawnon nga si Maria, nga nagsabak ni adtong higayuna. Kung samtang dito na sila Jose ug Maria sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na si Maria. Nangita sila kadayunan nga balay, aron unta dito manganak si Maria. Apan wala kay bakante, hangtod nga sa pasungan sila napadpad.
kwarto? Naapay bakanting kwarto? Wala na, wala na! Ayo, Unsa man? naapay bakanting kwarto, mga anak na akong asawa. Wala na bakante. Okupado na tanang kwarto. Pero pwede mo dito sa kwadra sa akong mga hayop sa pasungan. Bulahan ang nalikamot nga malagdayeg ang katawan. Kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Ug bulahan kamo kung bulay diayon ug daog-daogon sa mga tawo. Ug butang-butangan sa tanang matang sa kadamutan tungod sa inyong pagsunod kanako. Nagingon ang Ginoo, paglipay ug pagmaya kamo. Kay dako ang gante nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Mauni ang kahimtang ni Jose ug Maria, kalisod ug rejection, ilang nasinati. Apan tungod sa pagtuo, nahimo nilang magpaubos. Nakapamalandong ka ba niini? Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long may the world in sin and error pine to hear and the soul felt its worth. A thrill of the weary world rejoices from yonder place. A new and glorious morn fall on your knees. Oh, hear the angel Sa laing bahin, naay tulong ka hari nga miadto sa Jerusalem kay Haring Herodes. Aron pagpangutana kung asa dapita niining lugar gianak ang hari sa mga Hudeo. Tungod kay ilang nakita sa sidlangan ang bituon nga nagpadayag sa pagkatao ni Jesus o nga gusto nila musimba sa bagong hari nga mao si Jesucristo. Unsa may akong ikaalagad kaninyo? Buot kami mag-isayod kanimo halandong Haring Herodes, kung asa dinhing dapita sa Jerusalem, gianak ang bagong hari sa mga Hudyo, ang Mesiyas. Nakita manggod namo ang iyang bituon, kay muadto kami ug musimba kaniya. Ha? Wala akong masayod. Kadali lang. Akong ipatawag ang mga pari o iskriba. Nasayod pa kamo, may tungod sa ilang gipangita? Sa Bethlehem, mahal nga hari! Okay, sige. Dua sa Bethlehem na tao ang inyong gipangita. At tuwa ninyo, o kung may kapaganan ninyo siya, balik kamo mali, kay mo kuyog ko, o balik dito ang pagsimbaw sa kaniya. Ha! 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 on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night. Paglipay ug pagmaya kamo kay karong gabhiunan
ang Kristo nga Ginoo. Silence night. Sa laing bahin ni atong dapita, may mga nagbalantay sa karneo nga nagtukaw sa kagabihan. Ang ilang gihimo mao ang pag-atuman sa mga hayop dito sa kaumahan. Mitungha pagkalit ang anghel sa Ginoo, ug nadalagan sila sa himaya sa Dios, ug nangalisang sila pag-ayo. Ayaw kabukayo. Kay aniha ako nagdala maayong balita kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawan. Kay karong gabiuna nataw sa lungsod ni David ang inyong manunuluwas, ang Kristo na Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga gipuntos og panapton ug naghigda sa pasungan. Ha? Tinuod ba kining imong gisulti? Oo, tinuod kayod kining tanan. sa mga magbalantay sa karnero. Ilang nakaplagan ang bata nga naputos sa panapton sa pasungan. Uban ang ginikanan na si Jose o Maria. O gisimba nila siya nga ginasingkasing o malipayon. Hulahan ang mituo o misalig sa Ginoo. Kaysa iyang pag-anhi, mahisakop siya sa paghari sa Dios. O pulahan tamo kung sa pag-abot ni Kristo, nagaandam na ang kauglingon.
kay ikaw ang hari sa kalibutan. Insenso, kay ikaw ang balaang pari sa Ginoo. Mira, kay ikaw ang propeta nga magluwas sa uban, pinaagi sa imong kamatayon. Mga igsoon, pagmayaon paglipay ka mo ni ining atong nasaksihan karong gabi una, ni ining reenactment sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Nabatig ba nato ang kasimple o kalisod nga naagian nila Jose o Maria? Nga bisan pa ni ining tanan, ato pang nakita ang pagkamatinud-anon o pagkamapayubsano nila. Ang pagkatao ni Hesukristo ato ang untang masinati sulod sa atong kasing-kasing. Adunay kalipay nga iya sa Ginoo ug mahimo untang kontento sa ginabuhi uban sa pagtuo sa Dios sa kabusman o malisod nga kahimtang sa ginabuhi. Ang paglaom nga sama sa gibati sa mga karakter nga atong nakita karon masinati usab unta nato. Itudlo nato ni sa atong mga anak aron mamunga kini Kristiyano nga pagtuo ug madaladala nila kini pagkadako.